Naglakaw si Jesus sa ibabaw sa tubig. Marcos Kapitulo 6, 45-52. Humani adto, gisugo dayon ni Jesus ang iyang mga sumusunod nga mo sakay sa sakayan ug mouna didto sa Betsaida, sa tabok sa linaw samtang gipapauli niya ang mga tawo. Sa nakagikan na ang mga tawo mitungas siya sa bukid aron mag-ampo. Pagkagabi, ang sakayan didto na sa tunga sa linaw, apan si Jesus naginusare didto sa bukid. Nakita niya nga naglisod sila sa pagbugsay, kay pasugat man sila sa hangin. Sa kadlawon na, miadto siya didto kanila nga nag-alakaw sa ibabaw sa tubig. Maulabay lang anta siya kanila, apan sa pagkakita nila kanya nga nag-alakaw sa ibabaw sa tubig, nangahadlok gayud sila og naninggit, kalag. Apan mingon si Jesus kanila, ayo kamo kahadlok, ako kini. Pagmalig-on kamo. Anya misa kay siya sa sakayan ug mihunong ang makusog nga hangin. Ug nga tingala gayud sila, kay bisan nakita na nila ang milagro nga gibuhat niya sa pan, wala pa gayud sila makasabot sa kahulugan ni adto tungod kay nangitngitan pa ang ilang hunahuna.